For today's video, nata karon sa Goldilocks. Birthday man karon sa kong bana, unya ni work ko. Kay ngano di ay ni work ko no, kay month of August daghan kayo kog absent, ni uli kog bantayan mo to. Unya nakakuan na day ko ani, nakapili na kog t-shirt ang akong ihatag niya sa iyang birthday. Na kuan na nako, gisulod na nako sa bag unya. Nakapili na sad ko. Ila nagi suwatan. Wala na dihang akong napilian ko anto rainbow. Nabot na ko guys para dali ko maabot, nagabalhabal ko. Wala ko nag-chip kay dugay ko maabot. Kunya ang akong naabtan sus mao ni nakatakanta na di ay nga siya lang nga usa enjoy kayo siya no. Mao na ni. Thank you. Wala jud nagpa-disturbo no. Continue gyapon. Mo ni ang ganahan magkanta-kanta siya nga siya lang nga usa kay para iya tanan ang microphone. Thank you very much to my wife, Mary Jane Pagkat, for giving me this wonderful and lovable gift. Courtesy of Just For You. Nais ko Walang ilong. pag-ibig kita. Wala ikailog. Ikaw man ganun. Ikaw man ang kantahan ganun. Open ka rin. Wala ikailog. Ang iyong ganda at hindi na rin pinagsipaw bawat ngiti mong may gayuma dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala Kasab ba sila? ang aakit sa puso ko. Thank you. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Nais ko malaman mo na iniibig kita. Wow. Ano thank you. Ate. Sky. Sky, tanawas kay na gift si Papa Sky. Ano isa, Sky? Ano isa ba? Tanawas ako na. Ayun. Hawa di ba? Gift from Mama. Yan kami lihan. Gahi kay lihan, Sky. Uy, okay. No good nga yung gift. Oh. Wow! T-shirt! Wow! Thank you, Mama! Welcome. Products. A legend on his own. Napin na may solo, wey. Ate, Ano ba na itong birthday? Nilingi mo dyan si Sky. Ako gift. Kuya ko naman bigdag ko this guy. Wow! White pa dyan. Ganahan ko white kay puti. Nagsulog mo Kag- ka black ka. Ganun ka white. Ako nga gitoyo kay na may mabot na white. Danay kunti. Mama, isa na natin. Ayan na, ipa-open ni Papa. O niya na, hindi ko magkaon na. Asa man si Kuya? Saan? Nasa yalong ka. Huwag mo yung assignment? Cool. Wala pa na sila sa inyo. Nag-open sa bagi. Sila sa kuya, way mga chair. Nag-high fitbit o chair. Hala. Ay, sa video kayo mag-ilis Niya today ka. Ha? Niya today ka, Ner. Ha? Niya today ka. Wala, storya ni Jay. Di, nangita sila chair ila ha? Magbinipitay sila. Hala. All day naman sila sa Jay. Kinakain siya magpawaro to. Magda, niya wala siya nagbaon gani ha? Ay, wala.
Lagi kay Bowser nga. Unya, di mo siya dikaon. Pagabot, di ka. Uy, salamat mo Unsa orasa? Butay ng alcohol ate. Mana. Unsa yun? Kahit man ang kuranan. Langsang? Mana. Ner. Unsa orasa nabot si Jean? Mga alas 3. Gutuman na oy. Lami mo ko ng burger. Lami ang burger may? Dito, lamig. Ikaw na ko pag lunch. Na, unya, unsa imong gikuan? Okay ra ner? Nahin makabalan. Sakto ra? Ba siya pang balay? Hmm? Kanay sana. Paras nabangan. GM. JM. Jeans. Hindi na escape. Alajan on the... Di ko po ko mga 10%. Ay, alajan on the... Na mga nata pagukad na may kay mga nata may. Balik sa ko kanta, be.